Oh, kadako mga katarget. So mga katarget, so manhog panginhas unta no. And then ako'y nakitaan lungag. So di ko sure kung lungag sa alimango. So makita nyo lungag. Actually lungag ito oh. So ako siyang gikuot. Then mo niya akong nakuha no, kuha. So alimango, mag-alimango siya. So sipan ako kung nakapagit sa ilawom. So naisulod mga katarget. So nagluno siya, luno. Mga katarget, first time na ako makakuha ko oh. Alimango sa kuya. So kapila na ako nabalik-balik din he. And then so ako mag-expect nga na alimango. Oh. So di kasi dako, good size na. And then sa to mo niyang kon oh. Yang tipaka, yang bayanan. Then pag ko lang gid siya nagluno oh. Nagkuhan siya ba? Ilis o panit o bayanan. From this oh, di ka nani. So ginanin siya kadakaw. But kuhan sadly. So kuhan pa siya. Humok ba? Luno pa luno. Bago lang siya nag-ilis. So first time alimango sa kuya. Wow. Wow good, wow. First time gid na ako. So sayang. So dadon ako syempre. Oh, bayi. Babayi. Babayi is lingin yang dinhi. Kung lalaki kay kuan, talinis lang. Mao siya naka-triangle. But kani siya kay nag medyo palingin ba. So mo siya ilhanan sa babayi. So first time na ako makakuha ng limango sa Korea oh. So wa ko mag-expect ani eh. And then napawilang lungag nakitaan. So ako sa siyang suwayan nagkuot. So siyang isulod. Double check pa nato basi napailain. So wala na, usay sulod. So first time na ako nagkuha naglungag sa limango din sa Korea. So napayo sa kalungag atong i-check. Wow. So mga katarget, napakuyo sa kalungag din nakitaan. Daw. So feel na ko limango Japon. So first time na ko ni, wag mag-expect ani. So kuha na itong kuhaan. Hollow block. Natay patungan sa kuhaan, cellphone. So feel ako limango Japon. So tanawan yung lungag oh. So limango, klaro kayo. So check na to kung naisulod. Feel ako na Japoy sulod. So wala ko maana og kuot og limango sa Pilipinas masikog panguhag limango. Liko ang lungag. Uy. Kalawom. Liko man, liko. Kalawma.
Limango mga katargit. So just in case lang, ako siya lahig sulanan kung naisulod kay sayang kayo ang kayong luno, basta mabuak, mabuba lang ba. Naisulod mga katargit. Bali ang kuan. Uy. Uy. Ako aglungag. Wow. Bukad ang paak. So, sayang kay lungag, di na ako gubot ng lungag kay para masudlan pagbalik ba. Wow. Uy. Ano kumaana dagkuot? Kuha na mga katargit oh. Good size. Good size. Limango. First time. So ikaduha. So wala ko gubang lungag kay sayang ba. Para mapuyan pa og galing na ilay mo sulod ang limango. So lalaki, mga balag kupol. So wah, alimango sa pamilya oh. Thank you Lord. So first time ko na ako naka-encounter alimango din hiya. So di pa siya dako. Pero good size na oh. Okay na, lalaki. So ang pikas is babae, so magkupol lang ni sila. So double check na to, basta na pa usa. So wala na. Ay, nakaduha ko. Limango. So, success, wala na bubang lungag. Kay sayang og bangguba. Para pwede pa siya mapuyan.
Yes. So double check na ako mga katarget kung sinapay lang lungag ba. Mga pawag na nabantayan da. Basa na akong sinina. So double check sana ako mga katarget ha, basin naapay lang lungag ba. So mangita og lang lungag. Mga katarget, nasa kuwela yung na-spot nga lungag oh. Nasa do lungag oh. Di na ko gikuot, nasa kuwela yung nakuot nga lungag. Nagaras na oh. Di medyo gamay ang lungag. So, napod oh. Ito siyang kuan. Check. Di nasa ko na spot dito, ako nang gikuot. And then kuan man. Isda man, nampay nakapan mag-isda. Nasa lungag. So ato sa unahon kapag isda. Asa to dapit. Kani ba to? Kani. Nako ikuan ay kapan isda ako na kapan. Gamay lungag, nagasgas na ang kamot oh. So lungag yapon. May sulod mga katarget. Ano ka nakapagisda kanina? Nawala naman. Asa ba ito? Result mga katarget, lungag manunta. Pay usaw. May shield oh. Uy, may sulod. So naisod mga katarget, mag-alimango Japon. Pero gamay. So ato lang siyang tanawon din. Ibalik lang nako. Nakapan na nako.
So ito siyang i-check kung alimango or kasag lang. Kung kasag lang, pwede siya dadon na to. Kung alimango, so gamay, bili na na to. So dako pa ba? Actually, alimango siya pa mga katarget, oh. Alimango Japon. So, gamay man. Hindi mo tubo pa ni. So, ito siya ibilin balik. Para at least, na mo sanay pa din hiba. Ng area. Sayang. Balik ko na itong mga katarget katong usa ka kuan. Taong sa kalunga kung nakitaan ba. Okay. So ito sa siyang i-check kung may sulod. Sa ito dapit. Dara. Ini kung naa mga good size na dako sa kalunga mga katarget. Na muna lungag. So panay magdako-dako mga katarget. Good size ang lungag. Nagisulod mga katarget. Medyo good size. So ito siyang dadon. So pang tulo. Magbali atong kamot da. Naglunusad siya mga katarget, humok. Okay. Lah, mamag. Kahi man. Okay. Sakit inungag. Okay. Nagi mga katarget, lunog yapon. Humok yang kuan, oh. Yung bayanan. Nasa yung bayanan, oh. Gamay. Naglunusad. Gawas na. Balik. Target good size, pwede nila dadon. So since naglunos siya, way kusog, way sakit yung paak. So third. Woo! Medyo unexpected yun, kung yung ma-expect ano eh. Kakuha ko kalimango sa kulya, first time. So medyo wala sa kumaan na dog.
kuha ka limango, oh. Pagkuhan ko. So, kaduha. Mga katarget, nasa ko lang lungag nga na spot akong gikuot din. Ito. Ano ko nakuha? Huwag tambasakan. So good size na. Ito yung dadon. Then, napo ko i-check, magnapa sa unahan. Magnapay lungag. So sayang o, kabante ay naganihada. Sulod na ba ang kuan? Dagat. Saka na. So na ko ispatan po dito lungag. So ato pong ikuan, i-double check. Kasi na ay sulod ba. So alimango or isda ba. So ganiha wala ko kaabot din nga mga area kay katong gikuag kinason ganiha. Jackpot man sad ko. Daghan kayo usa lang ka area, daghan kayo. Ina ko magnapam lungag ako nakita din lungag siguro. Double check na to. Lungag ba or kuan? So ito ko lungag oh. Ay, so ito ko lungag. Ina ko shield sa kilid. Ito ko lungag yan na shield sa kilid. So limango Japon. Din napadyo usa oh. Napadjud. Uy, alimango Japon oh. Dako kay lungag. So unahon datong usa. Okay, happy yung dagat oh, ni saka na oh. Oh, kadako mga katarget. Good size. Good size mga katarget. Wah. Mga katarget, pasensya di nakikuan nad manguutog alimango. Dugay na, pila ka tuig na sa Korea. So gamitan tong technique. Aw. Tako siya mga katarget. Magpastako ni sa ganiha. Kuha mga katarget. Kuha na. Kanindot sa lungag. Inanira kuan basta yun. Sino kay kuha ng alimango. So pang-upat na nila akong alimango mga katarget. So pang-upat. Good size. Mag jumbo-jumbo. Wah. Jumbo mga katarget. Jumbo good size lang di ay. So pang-upat. Di na pag-iusa. Kung naisod pang 5. Sus kasayang sa dagat. Sulod na ba? Mga katarget oh.
Wow! Pang-upat. Then napil sa kalungag. Woo! Ah! Okay, double check na to. Basta napil usa. Wala na. Ah! Woo! Gas-gas na yung kamot mga katarget. Then napil sa kalungag mga katarget oh. Napil sa kalungag. Kalungag oh. Tapos napagay fishing na kuha. Oh, walay sulod. Maglapok. Sila na limang mga katarget to medyo like dagway kumpara sa akong mga makuha nga limango sa Pilipinas sa una. Mo yung makitaan sa kuan katong sa Chinese nga vlogger po sa China lahi po inanig klase nga limango ilaha. So siyang kuan naglapok pwede kalihok kay akong kuto ning usa kay kapas ko sa dagat ni pasulod na. So magnagya pa sulod mga target good size nga akong lungag. Uy, sulod mga katarget. Hawan. Takog lungag ba eh? May sud. Kulay sulod. Kasayang. Oh, may sud mga katarget. So, let's go. Ito sa ni safety. Safety siya nato sa mga katarget kipsig. Sayang pod. Then check pa nato kasi napay lang lungag ba. Hindi wala pa kako ng dagat gid. Then pabuton sa nako nga mo kuan gid sa daplin ng dagat. Para kuan makapanghugas pod ko ba. So pa siyang ikuan na niya ang sudlanan. So check pa nato mga katarget. Kasi napay lungag dito dapita oh. Check na ako. So grabe, lingawan ako mga target. So first time na ako maka-encounter ako limango sa Korea. So since ko naabot na nibalhin ko din sa Mukpo nya sige na og panginas din nga area.
wa jud kas pugat og limango sukad-sukad. So first time pag din ako. So napabakaha dito dapit na magmingaw na. Nakatarget talaba oh. Jumbo. Oh. Grabe kita talaba oh. Pag ito. Oh. Oh, jumbo mga talaba. Pag ito. Oh. Pag ito. Sus. Grabe daghan talaba. Daghan oh. Talaba.